mga binati o minahal kong matalom. Okay, today is April 3, 2025. Katong ganahan kulit ubalot guys. Adi ata ka naapa diri sa kilid sa Matalom Municipal Plaza at bangis sa Matalom Fire Station o lapit sa 7-Eleven diri sa lungsod sa Matalom. Katong ganahang prutan ari lang ta diri sa kuan guys, kilid sa Matalom Municipal Plaza diri sa lungsod sa Matalom. Sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom, welcome mong tanan nga mo invest o business diri sa lungsod sa Matalom dud guys. Nanginahanglan og mga negosyante, nanginahanglan og mga investor. I hope karong 2025 mas daghan pa mga investor nga mo try og negosyo diri sa lungsod sa Matalom. Yato gayong suportahan kanunay ang administrasyon headed by sa tungbutan og moabtik na Mayor Eric is Paulio sa tibuok team Paulio aron magpadayon ang mga programa nga gihimo para sa katawan ug ang kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Iko pipi bisyo nga mo serbisyo sa katawan diri sa lungsod sa Matalom. Binati o minahal kong Matalom nun. Welcome to my channel, welcome to Ikot TV, ang channel sa kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Okay guys, today is Thursday niya. Karong summer guys, di na to si piaton sa pagbisita sa ato ang Matalom Tourist Destination karong summer. Yung suruyon ang Matalom Tourist Destination, ang Canigao Island, ang Maya High Falls, Ituog Cave o Magong-ong Cave. I hope nga mas daghan pang turista nga mobisita sa Matalom Tourist Destination. Sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom, welcome mong tanan nga mo invest o business diri sa mong lungsod. Ang lungsod sa Matalom nanginahanglan og mga negosyante, nanginahanglan og mga investor. Nya ato gayong tabangan ang administrasyon kanunay headed by sa tungbuotan og maabtik nga Mayor Eric S. Paulio sa tibuok team Paulio aron magpadayon ang mga programa nga gihimo para sa katawhan ug kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Iko pipi bisyo nga mo serbisyo sa katawhan diri sa lungsod sa Matalom.